mag ng bugasan mo gini pait sa pista way tulugay. Nya, pada namit init pa man. Kadang duduk masih papang ni mo si. Hilo ay dito. Happy pista. Oh! Pista na Lurami. Dole yo. Wa bare. Ni nga naman lagi ning dugyan. Ingon mare. Asam tayo mong kulot. Katay may post ba? Ah, di dito mo. Chismis ki ba? Butang ni sa kuan. Asa na tong kulot? Confession.